kaniadtong panahon sa wala panahimong barangay ang Mampayag, sakop pa kini sa karaang Lindaban. Ug sa milabay ang pipila ka katuigan, ang maong kayutaan gihatag og gibahin-bahin sa mga piniling pamilya nga maoy nag-alima sa maong yuta. Ug diri natukod ang mga payag nga maoy gipuy-an sa mga katawhan, pinaagi sa pagpangaso ug pag-uma. Tungod sa mga gagmayng payag-payag nga natukod sa maong lugar, diri nahimugso ang barangay Mampayag. Sa kaniadtong panahon adunay usa ka mga ngaso nga gipanganlan og Lumindab. Ug sa iyang pagpangaso, iyang nakita ang usa ka lugar nga kini abunda sa mga ihalas nga mananap. Usa ka adlaw natingala si Bungabong ang lokal nga hipi sa inabungan. Iyang nakita ang usa ka bantugan og isog nga mga ngaso nga mao si Lumindab. Pero kalma nga nakiistorya si Lumindab kang Bungabong. Ug sa nagkadugay nga panahon, kini nahimong usa ka barangay. Ug diri nahimugso ang pangalan nga Barangay Lindaban. Kani kita madanguna ning yuta nga kapunok sa bugmaong kultura. Dili usa sa kaliwatong kasaysayan sa pagtibisok batok sa pagkadaro.